Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Sige atang ang maldito dito sa opisina ni Novi, boss. Kinahanglang bantayan yun mo, Snowy. Jokes. Ha? Kidding, boss. Mm. Unsa man, boss? Uyab na mo ni Novi? Mahimo ba, Chokes? Maulit tuman ang akong gitugo ni mo. Kaya pagsigig pangutana. Sige, boss. Sorry, boss. Sorry. Pero, timan biya, boss, ha? Si Novi, usa ka itoy. Unsa? Mo na akong gipatuon ni mama ni mo, boss. Nakadungog lagi siya nga. Nagisgod ko nga ni Novi. Awa mo kabantay god. Mo to, ako siyang giingnan nga usa ka ito'y si Novi. Nga si Novi arte kayo, pero may magpa-aircon. Mo nang tuwa sa klinik na butang. Okay. Nakasabot ako, Chokes. Ay kabala ka. Manawag ra ko ni Mama. Kining boss, Mm. nagduda ra ba siya, boss, nga gigamit ang imong sakinan sa kagulingon akong kapritso? Ay kabala ka ni Ana. Ako rin may bawang pasabot ni Mama. Basta ayaw bigil pasag ni Snowy, ha? Ako rin manawag ni mo. Ha? Oh, Nobe, diin ka man anang buwak. Hatag ni Jack. Unsa? Uy, ngano iya makang gihatagag buwak? Ambot lang niya. Tingali, mao ni iyang pagpasabot nako. Peace offering ba? Kay gusto mo siyang magkahigala gid mi. Misalig ka adtong tawhana. Wa, uy. Kuno sa pag-ila ni Jack sa una namong panagkita, magpabili ni sa akong nauna, ma. Nagminal dito siya nako sa sinugdanan, maldito gid siya sa akong pagtuo. Hinuon. Mahimong mausab na si Jack. May kausaban man gid ang tao. May kausaban ka ang parehas ni Jack, ma? Iyag kong gibaran sa una. Nga ako'y iyang panimaslan kundi siya subto ni Alma. Tingalig na usab ang iyang pagbati. Unsa? Nabalakasad ko sa akong nabantayan ni Jack, Nobe. Unsa'y mahitabo kun Kuno unsa, ma? nga ikaw mo igipitik sa kasing-kasing ni Jack. Unsa? Ako gigipitik sa iyang kasing-kasing? Magkamao ka hang mahigugma tong tawhana? Nahigugma na siya kang Alma. No. Dili ko mutuo nga nahigugma siya ni Alma. Kwarta ra giapas atong tawhana kang Alma. Nagpaingon sa pagkabangkaruta ang ilang kumpanya. Nagisigi sila guwang sa mga ginikanan ni Alma o ni Alma mismo. Di na ta magiskot mahitungod ni Ana. Polos lang tag-antag aning atong niya sa atong huna-huna. Para nako. Ikaw mo oy mahimong makamata na si Jack sa kamatuoran. Og ikaw mo igipitik sa iyang kasing-kasing. Ang nagyud kang mulikay ni atong tawhanan, Nobe. Nga naman ko. Mura magmawili kong mupiya in Nobi. Nalipay ko nga iyang gidawat ang gihatag ng flowers. Mahimo ding mausab-usag ang pinitik sa tong kasing-kasing. Pero, wam sa mahigugma ni Alma. Di gid mawa sa kung nauna si Nobi. Dili na kyut. Sigurado na ka sa feelings ni mo ni Antong Nobi? Sigurado na gid pa. Siya mo'y gipitik sa kong kasing-kasing.
Siya gyud. Di tamang ka mabasol sa imorong gibati, pero Kuyaw Jack, Ngano kuyaw man? si Nobby maorigi kalib-in ni Alma. Di ba ikaw rin may nagsulti nga mibalin silag puyo og nag-live-in na yun? Oh, Kung mao na, seryoso na ang ilang relasyon. Naan kung may baw si Alma nga may tinguha ka sa pag-angko ni Nobby, dili ka ha masakripisyo nga atong kumpanya. nganong masakripisyo man? Nga ato mo siyang bayran. Wa pati ikabayad nga bulto kang Alma. Unsa may imong huna-huna pa? Ayaw na pagseryoso sa iyong feelings nga tong Nobby. Huwata nga mahutda na itong bayad si Alma. Una ka mangisog sa pag-angko ni Nobby. Ang ako ding pagbati may masakripisyo ini. O nakasiguro ka ba? Ha? Nakasiguro ka ba sab nga may gusto si Nobby ni mo? Nahibaw ko nga kuwang ang kalipay ni Nobby uban kang Alma. Lahi ang kalipay nga ikahatag sa usa ka matuod nga lalaki kaysa sa usa ka tumboy. Jack, dili kay namugos ko ha. Pero unaha-una ang atong negosyo. Una ang imong pagbati ni Nobby. Nakasugod ka na anak. Busa mo hangyo ko. Humana ang imong pagtabang sa atong kumpanya. Ani mo ilabay ang buwak nga hinatag ni Jack. Dili mahimong ibutang na sa altar o sa sala. Tingaling makita ni Alma. Nya, dili day makita ni Alma ang maong mga buwak din sa basurahan. Ay, tuod no? Na kung nalilabay ni anang maong buwak, dili sad mahimong masayran ni Jack nga imong gilabay ang buwak. Tingaling mahiubos siya. Ug mahagit na hinuon sa paghimog dautan, batok ka nimo, Nobby. Kining ma'am, ako na sa doawan sa Nobby ha. Ang itoy. Bright tani mo mamoy, kasabot lagi dahin ko ma'am. Nakasulti mi si Ronel Chokoy. Og iya akong gipasabot sa iyang gitugon nimo. Aha, iya kang gitug-anan ma'am? Oo. Nga kinahanglang bantayan gyud nimo si Nobby. Aron dili di masakit og lagsik pa nga makita ni Ronel inigbalik niya. Umaw na ma'am. Abi na kog gitug-anan na ni siya ni boss. May gisulti ka ba, Chokoy? Ay, wa mamoy. Wa mo ko gisulti ma'am. Nahala, sige na. Ato anas Nobby. Susiha iyang kahimtang aron lagsik ni inigbalik sa iyang amo. Doon ako'y itugan ni mo. Ayaw dayon kasuko ha. Unsa may imo itug-ana? Dili lang ko gusto nga doon ako'y itago ni mo. Unsa lagi na imo itug-ana? Si Jack. Nga naman si Jack? Paglakaw ni mo, may banos siya sa pag-ani. Nagdag flowers. Unsa? Nagdasyag buwak ug iyang gihatag nako. Peace offering ko no. Kay gusto lagi siya nga magkasuod ming duha. Animal gining tawhan da. Nangita gini gubot ba? Hain mo ng buwak. Akong gipalabay ni mama. Mo'y angay atong buwak ka. Nangita gini ni gubot ning tawhan da. Wa man jud nako makita si Nobby. Mugawas ko sa auto bi. Kinahanglan nga masaya jud ko. Nganong wa pa man mugawas si Nobby. Akong cellphone. Si Alma maning nanawag. Hello, Alma. Unsa ning binuang ni Jack? Ha? Nganong may aliman siya sa mong gipuy-an? Og gihatagan og buwak si Nobby. Ay, wa ko'y kasayura ni Ana, Alma. Gipasidad ana biya ka ha? Nga badlunga gina si Jack. Pero
Huwag may epekto ang akong paguna-una ni mo? Honestly, Alma, wa ko'y kasayuran sa gibuhat ni Jack. Ako ha? Nagpugong na bigay kusong ko galingon. Ako mo'y mangayog pasaylo, Alma. Badlo nga gid ang imong anak. Kay kung dili, tingalig sheriff na nimo abot sa imong building aron pagpapahawa ninyo. Alma, Kanong imong yung ipadali pagpasod din sa imong opisina pa? Sa ni urgent yun? urgent yun, Jack. Mahitungod di si mo pagpadagbuwa ka, Nobi. Ha? Hangtod ang pagdakog buwak ni Nobi, nahibawan pagid ni Alma? O sa mo kalibutan kung misubog si Nobi. Nya, unsa isyo? Jack, may bahad si Alma. Nga kundi ka muhunong pagsamok-samok nila. Sheriff, naging mo ani aron pag-imbargo ni atong kumpanya. Unsa? Sheriff yun? Ay, wa tay mahimo, oy. Huwag yung ko makatuman sa akong mga gisaad sa ilang demand letter. Ako may mo atubang ni Alma. Ayaw, ay lalag, Jack. Magdugang lang nagkasuko ni Alma. Kinahanglan masayod si Alma nga hinay-hinay ng mibangon ang atong Pero negosyo. wa pag yun ta makabayad niya. May mo nga to silang datahan. Please, Jack. Pasagdi una sila sa pagkakaroon, okay? Pasagdi sila. Pero sa gayon nga makaimpas na ta sa utang ni Alma, dili ko na ikaw pugngan pa sa mong tinguha ni Adtong Nobi. Hala. Wa na di mo trabaho sa Nobi. Ay, liso di da. Kada adlaw na di ko magsigig duaw ni Nobi. Di duaw. Magsigig paantaw ni Nobi. Kang di malasa. Ano, wa na ka mo trabaho sa Nobi, no? Giputbol ka siya. Kinahanglan, masayra na ko. Anong wa na siya mo trabaho? Gusto ka nga akong gibuhat nga pagsumbong ni Alma sa pagdagbuwak ni Jack. Pero ang ilan sa tingaling paibaon ako si Alma aron dili ko niya mapasol. Kung si Ronel pa kahit may padana ko buwak, malipay pa ko. No. Wa ko'y angay kalipayan. Wagod mahigugma si Ronel na ako. Busa nga nung magkunahon naman ko niya. May pagtingan nga akong cellphone. God! Si Ronel ang nanawag. Ako kaning tubagon. God! Ako ba kaning tubagon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!